Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Wa ka makasamok nako, Sarge. Lutoonon na ka ng tanan. Humanan ako giwa ang mga lutoonon. Muna, Salvi. Ako na lang usa din Sarge. Ha? Wa na din si Vicky. Unsay? Wa na din si Vicky, Ning. Nga naman ay muna, Salvi. Usang din ito po. Ning. Ay, muna ka rin sa Vicky, muna, Salvi. Maglisod ko og sulti nimo ngano og unsay nahitabo. Apan kalit ka. Ang kinahitabo ni Vicky, palihog mo na, Salvi. Sukti, taon ko. Kamo nalay pagsulti ni Vicky. Salamat kung mau ka na ikakita ko na siya. Ay, masya palihog mo na, Salvi. Gusto kong ubanan ta ka karon dayon. Pero ni atawon ko gibuhat ning. Kung makahuwat ka, tiwason una din akong loto kining tanan. Sirhan ko lang kaniyot kining kananan kay ubanan ta ka. Bulyo! Oh, okay, Sarge! Okay, Sarge! Ay, kabala ka! Nakasabot ko kung sa'yo ako muhaton. Nabati na ko inyong pinagsurtihan. Okay ra! Mauna man na, Salvi. Ay, kabala ka sa imong lutuunon din eh. Kay kuk taon ko kuni atos kampo. Ako'y tiwag na luto mo na, Salvi! Og ayaw sa kablaka, bisan ako ra, di sa kumutuog, mahurot sa nakong kao ng tanan. Mamatay ko, no? Butong tiyan ako, na. Halalakaw na mo. Pinadagan na istorya, na. Pagdali mo kayo na balakag, mais bayarning, oh. Goryo. Ay, lagi ka balaka man na, Salvi. Di ko makahurot og kao na, ni. Bisan tinuod, og igutom masad ko. Sugod og dugo, og tiyan ko, marapambot. Muna, Salvi. Sirit na yun mo! Tananing. Tana. Okay! Okbo ta rin yung kaldero. Oh, wow. Oh, ang humba. Ni beautiful smile na kong humba. Wow, nangidahat pa. Oh. Nangidahat pa. Kung saan na ning lugar palihog, muna, Salvi. Anibongo na kining lugar ning. Tunga sa oras ang dagan gikan sa Tuminamos. Hayag-hayag na tang moabot didto. Way kaso mo na, basta ikakita ko lang siya. Niya din is Vicky. Tuwa siya sa unahan. Boundary sa Barangay Sangi ug Tuminamos. Salamat ka ni mo, muna, Salvi, ha? Muna, Ugo. Oh. I-stand una na akong motor. Tada. Kawawa ni Pita. Mo na ni boundary sa... Boundary sa Tuminamos ug Sangi. Tagsar kay mga bahay din eh. Tagsa og layo pagyud kaayo ning. Tuwa pa sa unahan si Vicky. Sunod lang palihog ning. Oh, nagsunod ko muna. Nanglupat ang mga landam. Diyan ay tao nga ni Arasadol. Natutulan ko tingali ko nila. Hunong una ning palihog. Oh, mana. Ayaw, Ning! Isip din na palihog. Ako ning
si Vicky. Vicky. Giubanan nako si Ernig dinhi. Salamat, Manasalve. May mo bang... Mubiya ka na, Mana? Igo ra kong naghatod dinhi ni Erning. Gipili lang na ako ni Goryo ang mga lutoonon. Mao nga, mubalik dayon ko dito. Vicky, ni si Erning. Palihog in taon day. Naibaw ko sa angin buhaton, Mana. Ayaw ka pala ka. Pag-amping sa dito. Arin ako. Ning, sa dili pa ko mubiya. Ayaw lang kalain din akong isulti nimo. Sama sa akong anak si Vicky. Nagkasabot mong duha. Gihigugma ka ni Vicky. Mahal ka ni Vicky. Mao ka na akong namatikdan aning bata. Suhito ko ani diha. Karon pa siya mobati og gugma ning. Hinaot sa punta nga imo sang suklian ang iyang pagpati diha nimo. Ipasalig na ko nimo, Manasalvi. Iyang kinabuhi akong kinabuhi. Mahal ko usab kayo si Vicky. Ampingan ko siya. Mamatay ko. Nga siya ragyod ang akong gigugmahon, Mana. Salamat, Ning. Salamat. Sige, ampingin taon mo din, he. Labi ka na kid, Vicky. Arin ako. Manasalvi, ipalihog kong ingon ni Goryo nga ugma pa kong reports sa kampo. Ing na nga may giduwa akong parente. Oo, Ning. Sige. Vicky. Una palihog, Ning. Magsunod ko nimo. May gitagawan ka si mong likod. Una palihog. Unsa may gitagawan ni mo si mong likod, Vic? Wa. Sige. Gigutom ka na? Magsulti na tabi. Mahimo. Unya na. Magluto na ko para pamahaw na itong duha. Human na kaon, mag-istorya dayon ka. Mga una taning. Dali na. Ning? Silo ako, Vic. Mihilom kong suod sa pangki. Pasilaw ako kay nakita na ko ni mga interesado kay kong mangutana ni mo anong nagtinir ka ni butanga. Ning? Nganong nagtinir kag pistola? NPA ka? Palihog nagpaabotan ko si Montubag. Diin ka man, ani. Nganong nagtinir ka man? Mga una taning. Dili palagi una tahon palihog. Ayaw ka bala ka. Magkasabot lagi ko. Mahal ka gud na ko kayo. Hapitan ang mga tao din sa amo dunay armas aron ikapadalipod siyang kinabuhi. Dili naman tingali ang ipangutana ngano ug unsay hinungdan nganong ang matag tawo tingali sa tibuok Pilipinas magtinid og butang aron ikadalipdan ang iyang kinabuhi. Angay pang ipangutana? Bungol ba mo? Buta ba mo? Wa mo makakita, wa mo makabati. Sumaog na unsaro ng Pilipinas. Unsay kahimtang nga magkatawan. Mas may panamo ang mga hayop kay paliton pa una ihawon. Pero kaming mga tao bisan usa kadako way bili. Way bili. Sa ako na di kasulti ni mo. Dili ko parehas upan. Dugay na ko nakasabot. Dili lang kay ikaw ra. Ubay-ubay na ang parehas ni mo nga magtinirani kay misabot ko nga igo lang ninyong gigamit ang katungod sa pagpanalipod kay tungod sa sistema karon sa itong nasod. Apan katungod ko sa mga utana. Nangutana lang ko. Huwag may ipangutana pag yung kunin mo. Mga una tanin. Mga una kita. Human na itong istorya. Tagpaniid lang kunin mo kaniya. Mitagoy-tagoy si Manasalvi kaniya. Hasta ka na imo panjagin doton? Tungod sa seguridad.
Mailan dahil ako kung kinsay nga Ngano mo. na delikado man ang imong kinabuhi. Ernesto, Doon na interesado sa imong kinabuhi. dili na nak matubag. Palihog may katungod Gusto may na! Ayaw kalimot nga ikaw mismo mo'y nagatag nga rin ako sa maong katungod diyang gidawat ko ni mo, Vicky. Sultihi taon ko, kinsa kining imong gilikayan kay interesado sa imong kinabuhi. Kinsa kini tawana o mga tawana. Naigugma ka na akong tinuod, Ning. Nalipay pa ako nga wa ni mahatakik pagtakad ang nahitapon ako. Nagkiamang amungan ko sa Dili ko sama nila. Dili ko sama nila. Dili sa ko mauwa na ko tagdangay tabo nimo tungod kay mahal ko ikaw, Vicky. Dili may danon ko kung unsa ka kaniadto. Ang may danon ko karon kung unsa ka karon sa kong kinabuhi. Maliyagos bakit ang dapit sa katapusan nga ako napati kay ka. Dili may danon nako kung unsa ka kaniadto. Ang may danon nako karon kung unsa ka karon sa kong kinabuhi. Mao nga ayaw na pangutana ko nun sa kining nahitapo karon ako. Kay kabahin pa kini kung unsa nahitapo na ako kani ato. Nga gusto na kong kalimtan. Gusto na kong papasod. Sa ako nag-isulti nimo. Wa ka mag-inusara sa gamay mong kalibutan, Vicky. Ni ako, imong kauban. Tabangi ko, Ning. Tabangi ko. Gusto kong malimot. Tabangi ko. Padyon na to ang nahitapo ka na ako kani ato. Dili ko pulan bisa sa tanang oras aron mabati nimo. Nga mamatnunan nimo kung unsa ka nako, kamahal nako. Sorry, kipati na kong kapanaka. Pero bisan pa man, kayang imong kinabuhi, akong kinabuhi. Panalipdan yun ta ka, Vicky. Ning, Hindi ka itong akong mabuta na. Ning, mga una ta. Ito pala kakay ko ni mo, Vic. Mga manataning tana. Ika na. Oh! Nasalbe! Abuto lagi ka! Ha? Koryo, Oh! matugtag Erning, ug mapasya mo report sa kampo. Ipaingon lang kuno nimo ang inyong CEO nga may giduaw siyang paryente dinhi. Oh, okay ba na? May problema. Nya, to na ha? Tuwa na. Sa madaluto na nimong tanan. Oh, mana. Oh. Ladlad na natin na rin mo na, ladlad na. Salamat, Goryo. Ya, mikaon ka na. Manaoy! Unya, nabusog ka. Busog ko'y! Pero kung mahagal pa ka na kung kausa manaaw, makaon gyapon ko, oy. Ang mansag balibad ko nga ang man tao to pagkabusugan ako. Dili man tingali tungol ng nas imong tiyan, Goryo. Usang na naman ni Salve? Sako man tingali ng binandahan. Probeta sa din ang istoryahay. Abi mo man ha, kung mahimo pa ning ipanghatag na ako akong pagkadakong kaon. Tugay na rin akong gihatag. Kalbaryo kay ni taon ako eh. Imo na ba lang ni na Salve? Imo na ni! Hilom da, Goryo. Oy, ipatimbang pa na nimong imong tiyan. Masapi pa na, kay bugat na kay na. Paita! Ning, Vicky, naipagkadaan, wag ka kilimot nimo. Dili ikaw may una. dili ko gusto magkadungogan na. Magtinabang nga imang kata, arong padun o kalimtan ng imo nangagi. Vicky, why nahitabo ni mo kaniya to? Tungod kay para nako. Wa ka pa kahilabti. Kay para nako. Wa ka maunsa. Kung may muhilabot man nimo kana. Ako ra gyud, Vicky. I love you, Ning. Pag matuod na, dili tayo kahilabtan hangtod dili pa ta makasal. Imo kong pakaslan. Kaslang ta ka, Vicky. Musukot ka. Mahal ka, Ning. Mahal gid kaayo. Salamat kaayo. I love you. Sarge! Sarging! Dali na yun! Dali! Goryo! Sarge! Ano ni ka sa office, CEO? Ha! Niningita niyo? Gaguan yung guru ka niyang ani nini! Dali ni! Diyan risod! Dali! Kisa... Oh, Hambugiroan ni mo, Sarge. Oy.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.